Maria, manangkon ka sa usa ka batang lalaki nga lalang sa Espiritu Santo. Mao kini ang kaaging sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni atong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tawo, busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagkunakuna siya niini, nakakabalog siya o nagpakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siya og batang lalaki ug ganhi siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putlinga batan-ong babae magsabak unya manganak og batang lalaki. Nganlan siyang Jesus. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel kaniya ug ipangasawa niya si Maria. Niadtong panahona mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanan nga nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Busa niadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni Hari David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunod nga si Maria nga nagsabak ni Adong Gayona. Samtang dito sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na si Maria. Nangita sila ug balay abutanan ug nanoktok sila. Kahawa, wala kami muna na inyong mapangulana. Apan walay balay nga nagpasaka kanila. Og dito si Maria nanganak. Iyang giputos ang bata sa palakson o gipahimuna sa pasungan. Niadtong nakita, may mga magbalangkay sa karnero nga nagtukaw sa kabaglion aron sa pag-atiman sa ilang mga mananap. Nitunga kanila ang usa ka anghel sa Ginoo. Busa nalisak sila kaayo. Apan ingon ang anghel kanila, Ayaw ka magkahadlok, aniya ako nagdala og maayong balita. Alam kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan, kay karong gabiona, nataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata kiputos og panapton og naghigda sa pasungan. sana malit nga ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero, nag-inganay sila. Mangat kita sa Bethlehem, og tan-aw nato kini nahitabo nagipahibalo kanato sa Ginoo. Busa nagdali sila sa pag-adto sa Bethlehem ug ilang nakita
nga nagtinda sa pasangan. Ug ilang gisugilon ang gisulti sa anghel mahitungod sa bata